guys, og karon i-prank na to si Nika. Si Nika Ibanez. I-prank na to siya. Pero cool ba ah? Wait lang. Matawag na siya. Ditawag man siya pero ipabalik ng tawag. Unta dili magbana ang music sa silingan. Tawag na. Cool na. Chat. Kaya dala na, pwede lang na ko. Hello, God. Nakoy chismis ba? Oh, di ko sure kung chismis. Dako ay tingog di dili na ko madungog hinay kayo. Hello. Kuan kanang saan ba na ko mag-start? Kasi malakaw saan. Nakoy pangutana ba? Ayaw kalain ha. Ayaw siya wala problema. Di ba nakahulam ko sa imuha og kwarta? Oo, tayo. Namang gugoy na dunggan nga chismis good. Unsa nga tigil? Kanang kuan daw kanang nanabi daw ka nga wala daw ko may bayad sa kong utang sa imo. Ano? Di mo ko katulak nanabi ay ano man. Di ba niya na ra kanila ato nga Mang, naihatod si Suraya siya, magbayad siya. Ikagay nga nala. Ano man natin mo ko? Maugay nangutana ko kay nasakitan. Wow, ko nadunggan diri nga chismis. Uy, wala, uy, gato, ginawa ko. Ano mga pa ng buhaton tao? Uy, takat lang man sila. Kay akong nadunggan kay nag-ingon daw ka kay Dadang. Hindi, dadang. Manghut mo ba, Didang? Wala ko na. Di mo, di may mag-wag. Di nag-isuranan sa akong mga igat. Okay, Ang ana igat, ang ingon na ni Mamang, naihatod si Suraya. Pero ang alam ko, naay tao sa amuan, naibisita that time. Ang ingon ko, nga naihatod si Suraya siya. Di ba, anak ko ipahatag mo sa kanula? Lugar. hello. O, di ba, anak ko, ipahatag mo sa ihatag mo sa ako ang lula. Oo. Pero that time, na nakaistorya na pa po ang lula that time, murag tayo mga tao sa balay. Wako kabalo kung hindi mga tao. Basta na yung mga tao kasi murag na ikainuman at akong baka ato. Tapos, alam ko na. Okay. Pero never ko ng never ko na nabi. Diyos ko, kadamay nga, halaga, manapit ko nga, waklit tayo, ginoo ko wala eh. O gani, nasakitan biya jud ko gat. Ha? Sakit biya kay sa chismis ba kay tanan halos kabalo diri no nga. Kuan daw nga kusog daw kay kumanghulam sa imong kwarta din wala daw bayad-bayad. Igan-igan, wala kayo, daron kayo gas? Kusog daw kay kumanghulam sa imong kwarta din wala daw bayad-bayad. Ay, nagtataka lang nga sila. Kasi ganyan na anak, ako ang kumprontahan. Si Didang gali daw. Ha? Si Didang. Kaya na yun ako sa ilang mga yung ano ito, tawon ay nga. Isa pa, wala mang tawon na siya that time. Oh my God! Tingala gali ko. Tingala gali ko gat kay di ba katong naghatag ko og nagbayad ko sa imong mama kay sila lang biya to wala biya laing tawa to. Ha? Katubang nagbayad ko sa imong mama wala biya to laing tawo ato. Oo. Oh my God! Basta ang ingon nilagat kay ikaw jud daw gaingon. Yeah! Natagamay na nga nagaigat. Kung kasi ka na lang sa uban, hadad ko kay ka lang naigat. Tapos ka nang imuha. Diyos ko, ilan ko rin pagkabilan sa mga ano pa tao. Diyos ko, kadugay na nato. Tapos, laigat ko pakakailan ako. Maugali gat no anak gali ko la grabe man si Nika sa kadugay na mo kahigayong nagkuyog-kuyog. Ay, ginoo ko. Patakas lang na sila. Nagawa na sila issue. Kay syempre nasakitan pug Yung kugat sa kay ingon nimo. si Didang nagistoryahanay pud mi ganina. Ha? Si Didang nagistoryahanay pud mi ganina. Kinsa kay kagat?
Si Didang. Si Didang ngayon ni mo? Oo. Nangingon daw ko, ana? Oo. Motong anak gali ko no nga grabe man sa kadugay na mo gakuyog-kuyog. Elementary pa hantod nag high school tas inana day siya. Igan, Oh. mo si Didang? Oo. Ano na wala ang good time? Siguro nadungog lang yan niya. Pero ikaw daw gaingon sa iya ha na siya. Uy, never may nag-istoryalan sa akong mga mudigat. Pagkakot lang naman sa kalay-gatay nga ni anak sa nila mama nga, Mang, naihatag si Surayat diya. Isayad niya diya na lang diretsyo sa imuha. Tapos ang murag ang 500 ata ato, ito ano ba kung ano mga to? Oo. Ihatag kay mama, kunting. Nang luod ra jud kay ko nimugat kay sakit jud siya. Nang luod jud kay ko sa imuha kay sakit jud kaayo. Ala, ikat, wala din tao ni ikat. Ay, hindi ba ito nag-ano-ana ha, pero itriyahan ako na ako mga bigat. Wala, ikat, breaking out ko. Huwag ko naging na ikat. So, balita na ako na umamod ron. Imong awayon si Idang ron. Ha? Imo tong awayon si Idang ron. Oo. Isa na dyan akong ginanigan ha. Ano ako nga, Mang, na ay tatay tao, mamang ko ang gingan. O si, kahit si Surayat dihan, tapos mo ko ang gitik nga. Gani, ang 500, murag kay mama, kahit sa tugata, sa bato. Parang ganon. Pero yung sabihin na ano, na wala ka ning bayad, dugay na ka, wala ka na istoryaan na igat. Gali, sakit jud kay sa akong buot jud nakadungog ko kay ano tibuok jud ginuman gat nakabalo jud ana gat. Tapos na yung tingugat sa gat? Tibuok ginuman jud gat ang nakadungo nakabalo ana gat motong nakuan jud ko ba nalain jud ko kay ko sa imo. Ala, igat, wala, igat, uy, gihatay man ang istoryahan na, uy, wala, uy. Ay, sa lang, istoryahan ako niyang mangod na, wala ko na istoryahan na igat, ano istoryahan ko, anak, ito ba yung halaga na, ngayon ko, wala kang bayad-bayad. So pwede Wala, nga naman tayo ginasabutan. pero gat pwede pa ko makautang. Oo naman, why not? Pahulma ko, be. Ha? Pahulma ko. Sila? Ipalit na ko panty. It's a prank. Ay, na! Akalain! Naa si Idang dire no. Ha? Naa si Didang dire. Ala, kalain ninyo! Di jud Ala, kalain! Ako totoo! Oh my God! galibog ko kung saon ti kapag prank. Ha? Galibog ko kung saon ti kapag prank. Wa ko laing mo naunaan. Ala, kalain! Naka-record? Ha? Naka-record? Oo. Ala, kalain ka! Ala, kalain mo! Ay, ate, oy! Lintik na utang. Ala, wala, oy, ate, nag-yun ang istorya to ingon, ana. Ay, nadi kang ilan yan. Oh, naa di akong gikunsyaba no. Kay basig mo tawag ka sa iya, basig kasukan nimo. Kasaan din na ako na, kaya na, wala ba dito nag-istorya ingon, ana. Ikaw balo wag gugod, ikaw pa. Ala, salamat. Okay, ano kay listening mo? Ha? Ano kay listening mo? Wala katura. Ala, naku. Si ate, nag-curious na yung kay God. Nagpalod. Ha? Nagpalod ka? Oo, nagpalod yun ko. Naingon kog na ako'y load. Hindi mo makontak. Ha? Ingon ko. Makontak mo, nag-load ko. Ay, Ah. hindi ko ni mo makontak mo, nag-load ko.